Atong balikon ang paglimod ni Pedro kang Jesus. Nagaingon diri sa Mateo 26 verse 69 to 75. Didto sa hawanan sa diha nga usa sa mga sulugoong babayi sa pangulong pari miduol kaniya og miingon, "Ikaw kauban ka usab ni Jesus nga taga Galilea." Apan si atubangan nilang tanan gilimod ni Pedro nga nag-ingon, "Wala ako masayod sa imong gipanulti." Og migula siya sa ganghaan may laing sulugoong babaye nga nakakita kaniya og miingon sa mga tao didto, "Kining tawhana kauban ni Jesus nga taga Nazaret." Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro, "Ipanumpa ko wala ako makaila ni anang tawhana." Unya mitugtugaok dayon ang usa ka manok og nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, "Sa dili pa mo tugtugaok ang manok, ikatulo mo na ako gilimod." Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang kaguol. So mao na igsuon kung kita gani magdesisyon kinahanglan huna-hunaon gyud natog makadaghan aron dili ta magbahay, dili ta magbasol. So mao ra to, salamat sa pagpaminaw. God bless.